Ice Cream Night King. Ang istorya asa kakaroon Ini tahu itu limun mo. ay Limun po. nakapadung ako diha Hindi po. pasensya na Kok sa tadi? kung mga batingan istorya Giant. bis na kayo Giant limun. alina sakay na kuyugi ko Yan, hindi mo na sakay, no? bukid at tutadatos lami ang hangin sa lugar nga duda sa langit. Ay, damang diri ron. Kita ng kamera. Wala na kulain kung gustong makaupan ikaw na. Bati. Daming itutukan sa akong mga Tiyatot. mata. Hindi ko mapati ka. Grabe. Nakuha ng patulaw eh. Taas kayo ba? Patay na may didong. Prince Ben Rose Pop. Di juga mahasol dito. Ako'y bahala di mo balita pagkaunahin mo paborito. Sugod alas 8, laos alas 3. Di ma-stress, ako'y S. Ganda siya limon diri oh. Ay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View, grabe kagabon. Pagawas na ang tequila, basong lemon. Singot ng gawas, lamig ang lawas. Sa syudad na magdiwas. Asan nakakaroon? Stay rather baby, nalatag so maon. I'll grill it like a steak. Promise I'll make no mistake. Dili na sayang wala atong pag-uban karong gabi una. Kay naning planado, kumpleto na sa Ricardo. Isang pagmakuha nga nagkabalaga kay ultra ang merkado. Dili ta madisturbo, diri kay itapang duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ikaw na. Ang pwedeng itutukan sa akong mga mata. Apple Pantiel. Hindi ko mapati ka. Hey guys, mamang ponder guys oh. Mga magtubo. Mga tagiya sa yuta. Farm ni ani. Oh, dala oh. Oh, dayang balay guys. Na nag-inom dira oh. Mansyon na ni. Oh, nang apa siya ban. Oh. Dua guys. Karon, ato may dito sa farm niya kay ubo. Ito po sa kwan. Ambot na ito po sa. Okay naman kayo siguro vlog. Lino. Vlog na. Guys, kaya kung mali. Ulinganan ba? Ano ulinganan? Oo na, semua. Bukid ko. Basal? Sabay lang sa founder guys. One. Tambok kayo guys. Mura gani ka tambok sa kuan guys. Tambok ba? Wala lang ka. May nilang pinig din guys. Mandagan dyan may diriron guys. Nira guys oh. Kuha na magbulbul.
Tiguang, bulbul, tiguang. So, kumpaan ko guys, bulbul sa tiguang. Joke lang guys ha. Bawal ay rated PG. for the kuan lang. Ice cream diet cake. Nakuha ng tubuhan dyan guys. Nakuha guys. Guys yun, dara ang tubuhan guys. Tubuhan na diya guys. Karong kayo nangawat kami direct tubo guys pero nanangit niya. Taga kayo. Kasi yung tubo kayo. Sabi pang uson kayo guys. So guys, gibak guys. Gibak ako guys yung pamigit guys. Len, tatlo. Nara, ang kondro. Mo ni yung farm ang gudli. Mo ni siya na makuha. Dili mo makuha ako. Dili mo tig-video siya guys. Tulo. Dagko naman. Tama na niyo. Grabe po nakapangko siya. Mangkakuha na ilahang kuha eh. Ngipon. Mangkatanggal. Guys. Ilangan. Kuha ko nag-isa guys. Para apat guys. Tambok kayo guys. Eko na ibitin din guys. Tambak diretso. Ay, gumaya mo na dito eh. Bye. Yan, kaya nakakuha naman ng tubo. Tubo ni kasi tawag sa Tagalog mo. Pao kabalo kasi tawag sa Tagalog. Sweet sugar di ay. Ako'y bahala imo. Sweet sugar. Alat din ang amon nito. Sutag alas 8, laos nag alas 3. Di ba stress, ako'y S. Dili among punuan. Amat koy. Sweet taga ni Nilin. Sweet sugar daw. Kung sa Tagalog, sweet sugar. Pero din. Kung sa Bisaya, tubo ni siya. Mainom ba yan eh? Ay, pugaan ni guys, pugaan. Lamig ini, na, maglaway dyan mo guys. Tilawi lang yun. Makatilaw maglami, yam kayo. Yami pa sa kumbahan. Ngahoy mi day, ngahoy magtubo. Botlo na mo eh. Guys daw. Dagko ko ni sa kuan. Tagasan ni Tagas pa ni sa kuan ni Jason. Istorya tangkin karon kay bakit mo nga usaw pag wala na pag-upin baba lang gamiton. Ako ra. Ako ra na. Kita. Oh yan ano guys, wala ni pagkaon sa mga bukid na. Sweet sugar. What's up mga mananap? Gustong makaupan na watch guys. Ibinti guys, kita ba? Ibinti man guys. Kurang ni ron guys. Tapang daw. imo
channel Faros My Vlog page. Thank you guys. Bye bye.